This is the 2024 Miss Sonata Pageant. Wishings Collection. Here are the 13 candidates for Miss Northern 2024 in their opening number. The show starts in 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. A few moments later. Ikaw ba? Gagita minina? Ulan pa may pangita niya. Wala nakakabot. Ano pa may nga makabayad ng muhawid? Uy, ang makabayad ng muhawid. Uy, ang makabayad ato mo. Ang muhawid makabayad. Please welcome Mr. Edmund Anthony Ong. Wow! Naman! Ay, akong lahir yung makadala tag makakuha. Lahir yung makadala mig financer lagi. Pero dalagot ko kay ka naman nilang paliton. Yabi pa dyan ako ka naman. Monique! Uy, puto punggong. Obi flavor! Pwede naman na sa buwan. Uy, ako dyan kay nitutok kayo. Ay, tinuod pa yun nga nasa nato. Hindi magpinapos. Ihawin mo sa spoon nga gahi ko. Balikan na. I-open na ba? No, i-open. Sa'yo, mama? Api lang red horse. 230. Feeling red horse. Oh. Iliad mo. Muni guys, puto gonggong. Isa man ni red horse man yung ako ang nakikita. Guys, mau daw ko na ni puto gonggong guys. Isulod din ni siya og Galagot ko kay ilang katuloy lang paliton. First time na nakatilaw ani guys. 5 minutes pa, sir. In ani na ini puto gonggong. Sudog kawayan. Di manggon kay katumay paliton ni Nilia. Kana bitong Uy, ka namang naas ko ayan. Yati, ganing mga pulusun. Irit po ninyo eh. Ipaningot ko siya. Sabi na yan. Puto bongbong, ma'am. Namalit na po sila diri guys. Layo lagi makakuyo upang. Ay pay buyot oh. Sexy pa kayo niya mga buwan ha? Namutos man mo oy. Nagsharon man kag sayo kaayo pa. Sayo pa kang gabi, gasharon na ka. Wala, tora dito atong duha.
Muang nga na Ros. Ay, lisod po. Papili yung flavor. Kasi kinakag. Wala tayo straw, Ay, magbuhat ko tig straw. Uy, tinapon sila ako. Ako rin dito. Sige. May matcha. Ilan kon raman day ni? Wait sa kayo. Matcha for you. What's yours? Kumucho. Sila dito. Busy pa kay silang mga kuan. Silang mga Sharon. Uy, yan ang gikuha si. Ang isa. Kanon mo na? Kanon mo? Oh, madili makahurot sa ilang mga order. Tanang stall dire gipamalitan. Oh, bring home na lang ang uban. Tapos sila oh, isang bit-bit. What's your flavor? Matcha. Imo ah. Huwag kaila. Kaila sa. Kapi, uy. Nagapit. Uy. Strawberry na lang. Tinatawag ko na tatulungan ako. Duha. Ay, sorry. Tanawag na hata. Nakay 50, ma'am. 15 din. Isa na, imo din. Try na tanghulo, guys. First time to try tanghulo, pero burag lahi na lagi yung nakitaan sa TikTok. Pag ingkit na ako sa tanghulo, guys, abi na ako og crunchy. Nipilit ang caramel nga, caramelize nga. Sa kung ipon nipilit, pero lami ang strawberry. Nalanay ilang caramelized sugar. Nitapot siya sa alingagngag. Nitapot siya sa ngipon. I'm so sorry. Anaros, tilwi mo ah. Dili, saktura. Mas mama blend ra siya sa strawberry. Tapos siya pa-blend. Bayo. Pugda tatanan. Ditapot siyang postiso, guys. No. 2,000 years later. Ora wala mi nalipay atong tanghulo, guys, nga amon kaon. Kay dili siya crunchy, pero lami naman pod. Pag humana mo kaon, guys, kay busog naman jud kayo mi kay nangaon pa mi og puto-bongbong. Dahil first time na ako pod atong puto-bongbong plus first time pod na ako atong tanghulo. So far, lami ra ang tanan pero hindi siya perfect. So nang lantaw na mig tigwas sa Mesa Norte sa ilang swimwear, guys. Naadto na mi dapit sa stage. Ay nang hapit pa dai mi sa mga kuan, sa mga booth sa every city, guys. So gamay ra ang contender karon sa among observation. So mga putot man mi nga tao, guys, no. So di ninyo maklaro ang among dool sa stage dayon gamay kaayo ang makuha niya. Gabi pag yun. So pasensya na kamo, guys. So mora na ang amuang video for today. Tonight di ay tell our next laag. Walay planong laag, guys, kay kalit-kalit ra gyapon ni may pay kalit-kalit kay madayon pa. Char. Quality
Donation of Miss Anora 2024. Yes, and guys, we are inviting everybody to please stay because we are not done yet. We have another important and very wonderful number from our winner of this year's Kasambahay Talent 2020. Asa naman mo guys? Nagbagulbul. Oy, magkuanta dito sa Boulevard na laya So sa manguli nami ani guys no. That's all for tonight. Muli nami guys. Thank you. Pero na-disappoint sila atong isa ka. Ayaw na, dili na lang mo comment kay basi ma-controversial ni ani. Naon pa daw ni sila guys. Ay na mo pag huna-huna good. Boulevard mga 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと